Hi, hilo, maayong adlaw ka natong tanan. Karong adlaw ubanon ta mo sa among pagpanggawa sa akong ugangan. Kay kanilaging may eskwela og palis, bisan sigig pangopya, kay balobya pud ta mo basa. Bitaw oy, ako'y magkuha sa kwarta nga pensyon niya karong adlaw. Di magud kayo na siya kahibalo mo tuplok-tuplok, unya di siya makakita ba? Makita ra na siya ni gawas tas kwarta. Joke lang. Bitaw oy, naporma kog tao karon sa kong gisuot kay mura kog mo defend. Sa kamay naman ta karong panahona pero diri sa mua hasta pang tugnawa. Mao nang sapaw-sapaw is life gyud diri kay unyag panuhuton ta. Malisod na. Ibutang sa din ako das kadaplinan akong bahandi dira kay magkuha na ta diri sa tuang mahiwagang kwarta ning machine nga inig tuplok-tuplok mo diretso gawas ang kwarta. Sa una akong tuplok-tuplok ko nakiro yung mata. Karon machine na. Dayon ibto na to natong card dinha plantahon ta mo dinhi sa amuang mahiwagang kadaplinan nga na green na. Bayet, miningon ako ugangan nga palitan kuno kunya og sandal so muritso si tabib sa tindahan. Kaninig tindahan nga among sudlan sari-sari ni. Naay pang bata, naay pang dagko, naay pang tambok, naay pang niwang. Mao nang silip-silip ta diri ginagmay kay basig natay maangayan. Kani man gud akong ugangan og kani ako mga kagupa diri ba magunahuna pud sila sa akong suoton. Kay hunahuna pud siguro niya gwapa kay akong binalaye unya dogyot kayo og mga sanina balisod na. Bitaw ay joke ra. Bitaw wa man koy pakyan ako mga suoton ay wala lang na nagisi na o wala lang na nagadiglay din na dayon di lang na hugaw or wala lang na nakita na akong taler din ha. Okay ra kay stabeb hunahuna nako minyo na bitaw ko pero sila maghuna-huna gyud pud sa akong mga suoton. Kay unsa pa may gipangita nga hiniktan og pinirmahan naman ta. Ang mga bayat nakapili na gyud ko kaning sandala mo akong giingon nga paliton. Magbayad hala baktas na pud ta dira mga bayot kay unsay gamit anang tag-as kinatong paag di natin na gamiton pag baktas din ha og kaning karsadaag hinreklamo pa hinreklamo hagbay ra gyud na hinreklamo kasi kung balik din nga bantok na sila. Nahibong kuha nilang tigri-tigri dire kay gipang display sa una sa amua na di daghan sa kalibangan unya tambal po ni siya og natunog kag hagunoy. Kadugayan na magbaklay mga bayot manhira man ni sitting una ko ugangan nay daghang mga puko dinhi sa mga nakarelate din ha di gina mawala ng mga dulaan sa bata kay mo magiginahan na ning mga bata dayon birthday sa akong anak karon mag 2 years and 4 months na siya so palitan niya cake mga bayot kada bulan man gyud nila birthdayhan god unya pakitonta mo diri sa sari-sari nilang mga tanaman mga bayot dayon mo kuha tag gamay dinhi para sa atong pako mga bayot kay unsaon na lang nagwapa kayo niya ang pako ng alis mo dayon lang tawan na ninyo ang ilang mga sari-sari dinhi nga biskwit mga bayot mga barato ra na mga biskwita dayon nakita ko grabe dinhi kay ingon ako ang bahandi og wow nice mami dayon di gina mawala ang kanang ilang cheese mo nag-ingon og kalimti na lang tanan ayaw lang yun yung cheese kay mo na ila ang pagkaon kada adlaw dayon na nga to ang bread mga bayot kanang gipang sulod din ha sa mga box mga gipang seal na siya mga bayot yan man na gid mig pangumpra mga bayot gatulod na pud ko dinhi sa akong bandi kay pauli na may ako sang nawang mo akong ipakita din ha kay yawat na lang pud maibog mo na akong panalagsa ba kay ako ang mga kagupa manggod na diri sa akong luyo. Langga. Ay, nagay, mami. Hindi, kasi. Which flower? Chocolate naman yan ako anak ko eh. Humanok panggawas dari kamas na punta sa tulutonon galoto ra ko dira og beef mga bayot then kaniya tong potato mga bayot. Then kaniya akong bahandi dire ganahan og makigunot nako nya di man ko makigunot niya yan na lang antipara mo yang kagalhan wala na din usa ka buok mata kay yang gitangtang dayon ayon yun napansin na ng mga kalat dinha kay akuha ng kalat mga bayot kay kanay lagi yung mulakaw ta then inig-ilis na to di ta ganahan di ilis na pod dayon pasagdaan lang nako na akong bahandi dinha nga magdula ra nga siya ra o sara kay mo adto ta sa kusina mga brita diri mga bayto kung sa giluto sa kuwang ugangan galuto din siya diri og potato dayon na siya gipa burot nga do dinhi mga bayot 3 hours daw kuno niyang gihulat dayon nang circle og porma din ha mga bayot dayon kani laging ensulada ta bisag di ta kahibalo hala tabang-tabang aron ingnon pud tagbuutan ba unya kani pong do nga akong gigama dili mo cooperate mo pilit pud na ako ang mga kumagko kay mo pilit man so gamitan nato nig sungkod sa akong ugangan ay mo katingala nganong napundol na siya kay gihimo nagtarak-tarak ni Karina namo
na lagi na pamao-mao nya wa kay balog butangan pa man di ay tug harina. Bitaway patsada kay kugkuko din hiyo pero ako ang makubagko nang nguyos. Naligo magugko nya tugnaw kayo pagawas na ako mo nang akong mga kumagko nang nguyos na siya. Murag isa ka bulan og dila baba. Kani akong maring ugangan dinhi sig yaw-yaw kay pabutangan pa kuno danig harina karon di kuno mo pilit ba. Patag-patago na day nato na dira kay ato na nang butangan unya taod-taod og kanang palaman mga bayot. So ang palaman nato dinhi ang atong ibutang kanirang gimas niya nga potato mga bayot. Ang iyang giluto aning potato butter dayon iyang gibutangan og onion. Dayon gitabangan ko sa akong ugangan og pagputos ani mga bayot kay di gyud ko kahibalo magputos gyud ani kay akong hibaw-an poston sa una budbud ra gyud nga kamanting. Dayon ato sa dinang hupyak-hupyakon dra mga bayot kay ingon akong ugangan aron kuno di na mabuskag unya inig prito. Hastang lipaya ni Celestina nakagamaw gusa. Dayon magputos mo na ni siya iporma mga bayot. Dayon pastilan ni akong ugangan ga prito na ingon maggalanda gi-overcook man niya. Nanantawan ninyo napagod ang porma. Mao na ni tanan ang iyang ginama ako ra man pod og siya moy mukaon ani og si Karina. Ang duha ka anak niya di na mukaon. Dance. Paro G. Paro G. Lingga dansa. Paro G. Paro G. Paro G. Paro G. Your hands. Paro G. Paro G. Kaon sa kita. Cheese day na nga na chocolate na iyang gikaon. Ganahan pong tam sayo si Karina unsaon nga ang iyang inahan. Paro G raman taoy. Lyrics nga nahibawan. Di sigari min. Tangga. Isa dyan ni. Ano na lang. While natulog akong bahandi, magluto ko drig soup niya mga bayot. Mao gini ang kalanon. Gisagulan na ako na din ha og potato, carrots, luto. Dayon akong gibutangan og usa ka pa ang karning manok mga bayot para malami-lami po na ako ang ginama. Alauna na sa kadlawon 3 mga bayot, himata na day akong bahandi og gadula. Ako sa din padulawon og kajot, dayon akong pakanon karong taod-taod. Kay kabalo ko ani, unya na po din kadlawon matulog, unyang buntag sayo matulog. So maora ni ang ganap na ko karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow guys. Bye-bye. Are you happy?